guys, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal. So for today's video mga person, mga nangarimi og Merkado kay mamalit mi og sudan. So mora na ako ipakita sa inyo ang mga view diri. Basin gimingaw na mo Merkado nami mga utan. Og naay isda, shrimp, hipon. Unsa pa nang mga isda nga inyong makita din ha, mga kahimanan sa pandagat. Dahil na mga itlog, mahal na kay itlog ron tag Diyos ko Lord tabang. Dayon ipalit mi og nukos, pusit. Kay sugbaon na mo guys, wala ko ikadalit nga video karon, mag video ra ko diri sa Merkado because it's Sunday. Vlog day. Char. So enjoy ra mo diha, glantaw lang sa diha. Pamalit mo kay mga presko ang isda. Mga bulad o uban pa. Hi there! Pareho po! Dayon, mapalit po tag panakot guys. Mahal na kayo ang mga panakot karon, ang mga lamas sa kinabuhi. Mahal na kayo. Nindot kayo. Barla! Tuwa lang, tuwa. So mauli ra dayon mi guys, nauli ra dayon mi. Kadyot ra kaayo mi, dali ra ka napili. So let's go home, agbang sugba tag tuloy. So mubayad sa tag guys kay basin ibilin ang tuloy. Char. Dayon akong ipakita ninyo ang mga road view na pod. Kay humanata dito sa Merkado. So wala jud ko ilay katampo for today's video. Mao din yung Merkado guys, Dipolog Central Market. So, mo na diha mi nanulod. So, gitora mo na mo. Char! So, mao ni among syudad sa Dipolog City. Padung na mi uli sa among bukid. And then, pila ka minutes na nami og Dikayas, Dipolog City. Doon na ta sa mua guys. Isa-isa ra ka pamilok na abot na ta. Char! Inaanak ka matik. The voice over ako guys. Kay di man ko ka storya ni maglakaw. Taoy ka pait kay ning mag-vlog ta. Nga kita ra po yung mag-storya and everything. Walay tig video. Char! Dayon mauto. Nagpakita na po ko sa mga view sa kuan. Mga kakahuyan. Mauran na akong ikatampo. Paulit-ulit. Pa-music lang sa ta guys, wait. Ayun, naabot na ta sa amoa guys. Mulabang na putag sa pa og pulo ka buntod. Char! Charot raso nas junjun. Pinulantaw tag mga kabaw nga nagtu. So mulabang pa ko diri sa sapa guys. Ay hami maabot. Char! Hi Carabao. Na puro lagi mi kasapaan, gilibutan mi kasapaan guys. Og kabungtudan. So yan. Nakita na ninyo ang usual nga entry spot na ko nga mag-vlog ko kay dari jud ko mag-vlog nga mag-entry. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Murag inig magkuan ko ba? Mag-entry sa
taga-video. So, enjoy our bukid, guys. So, another sapa na naman. And then, you can see the sunset. Naabot ang yugo dire sa mong balay. So, magsugba-sugba rami karon og nukos, din kaon-kaon. Mura na pud na ako ikatampo. Dayon pa. Wa tay sudan pa. Meet my father. Na viral ba ni si TikTok si Papa? Pupu! Nahay. Nga? Ala, mong liwat yung ko di mo pagi atot. Ni katawa. Dayon, limpyuhan na nato ang isda, guys. Ang nukos, ang tuloy, ug ang uban pa kay itong sugbaon. So, maghaling nga dayon ta sa atong mga bunot, langkay, ug uban pang mga kahimanan. Si nung binansyo, day na siya. Kita na kales. Pahaling din si Dodong Limwell. Dayon, mag-prepare ta sa mga lamas para sa pusit. Kay para lami man na siya butangan og lamas sa sulod. Dayon sugbaon. Na sulod-sulod siya and everything. So maura na siya. Nanara ka simple. Binukid ra good, binukid style. Dayon, after 38 years, nasugba na sa tas sa tuloy, guys. Sa uling, dili siya uling. While nagluto, so intay-intay lang kayo dyan. While kami gasugba-sugba na and kaon-kaon gamay. Char! Dayon, dili na to kalamtan ang pusit, guys. Sugbaon na nato siya para lami kaayo. Humot na kaayo siya, mga person. Ato na yung i-prepare ang daon sa saging kay magbudol kunuhay mi. Char. So, ibutang na to ang luto and everything. So, the rest are to follow. Char. Padi lagi yung patagag in English, besh. So, amo na lang siyang i-arrange and everything. So, mga una dayon ta. Hi guys, mukbang na kami ni Lisa with family. So, let's eat. Ali na. Lami kayo among sudan, wala kay pansit. Amo adre kugitan mo mo re. Nara among sauce. Len, panginaw. Oh, ka. Sa Gyno Remix. Sa Gyno Remix. This is Remix Avenue Music Collection.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Banat Lis, banat. Paningot ko Lisa oh. So nahurot na gyud guys. Mora gyud na ako ikatambong video nga nangaon ramig tuloy. With the kids. Salamat sa inyong paglantaw sa gikan kog merkado hantud nangaon mi. Mora gyud na akong may video kay wala gyud ko kalaglaag. Wala kalaglaag ang person. So for the kaayo siya. Char. That's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Bye for now.